hari, Lord God. Hallelujah. Dalay ko ni mong pangalan sa ulit katapusan. Takos o angayan, Lord God. Nga mo dawat ka sa among mga pagkain, Lord. Hallelujah, Lord. Bisan wala man ka namo nakita, Lord God. Hallelujah pa ng imong gugma, Lord God. Among nabati, Lord God. Kung unsa ka kamaayos among kinabuhi, Lord God. Kung unsa minimo giatiman, Lord God. Hallelujah. Kay protection na, Lord God. Sa matang adlaw, Lord God. Sa matang biyahe, Lord God. Hallelujah. Gihatag ang gininhawa sa matang adlaw. Ginarinyo ang puso, Lord God. Aron, Lord God, makatrabaho lang yun mi, Lord God. Hallelujah, Lord. Masa, Lord God, pinaagi ni Lord God. Amo kang pasalamatan, Lord God. O pasidunggan. Hallelujah. Dalagon ka sa walay katapusan, Diyos. Sa tinulang gipati ako sa pagigumani mo tungo sa gipakita mo nga gumakan ako ingon sarili ako mahimutang kung malayo kanimo
Bisan ako makasasala, imo ako ipagkaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Bisan wala kita makita, aba nakita ko ang gugma mo. Buhay ka nga Diyos na among ialagaran. Bisan ako makasasala, imo ako ipagkaway sala. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Hallelujah! Takos ka sa tanang pagdaig o pasalamat, Ginoo. Hallelujah! Buhay ka nga Diyos, ka among gialagaran, Lord God. Wa man ka namo nakita, Lord God, face to face, but Lord, nakita namo imong dakong gugmangan sa matag usa namo ang kinabuhi, Lord God. Usa, Lord God, ang ayaw yung namo nga dahil, Lord God, pasalamatan, Lord God. Tungod, Lord God, kay matunod-aron kay ka nga Diyos sa among kinabuhi, Lord God. Hallelujah! Dalay kong Diyos ka sa walay katapusan. Hallelujah, Lord. Ang gugma mo balaanon. Putli o walay pagkabayan, Lord God. Daw kini sama sa usa ka bulawan, Lord God, nga di Diyos mo lubad, Lord. Hallelujah! Ni ana mong gugma, Lord God. Nani ka namo, Lord God. Way pagkalubad, Lord God. Way pagkausap. Putli o walay pagkakali. Daw sama-sama ulawan, kadiri mo lubad, katahong palandong. Ang gugmang manon-taron, sa gisimba ko ikaw, gihalarang sa kanuran. Tuyok sa kalipay, ikaw sikasing ko, ang ulit sa gugma. Awit ako sa baka usapan, ang gugma mo. Balaanon, putli o walay pagkakali. Daw sama-sama ulawan, kadiri mo lubad, katahong
God. Hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos, amahan sa tanang amahan, Lord God. Walay mga tupong anak kanimo, Lord God. Hallelujah, dalagon ka sa walang katapusan, Lord God. Kadunggayan, himayaan, mga pagtupay, pagpasalamat, Lord God. Hallelujah, kanimo lamang akong ginatugan ng tanan. Pinagi sa pangalan ni Jesus, ang buhay na Diyos ang panluluwas. Amen. Amen. So, ang muna diri ako na panday sa langit. Iyang balay. So, God bless. Napundo. Nagtapo, nagtayig, nagsimba, kundi di sa balaan ka lang doon. Amen, hallelujah. Sa ako ang katawagan na kinabuhi karon mga kaigsunan sa ako. Bisan may pagsulay, pero may kasulbaran. Huwag may kapuling kalipay. Diba? Ako nagpasalamat sa buhing Diyos na wala ginagipasagdi. Huwag sa akong inahan, sa akong mamapot, na bisag layo umi, napot sila dito. Ang ginugod nga nagawa gid sila aron dili sila magtanog bugas, pero ako po na ginaapil sila ampo po ng igsoon kay ako man apot na sila nga pamilya, sakop na ako ng pamilya kay bisan unsa anak ka o sa imong bisan unsa pa ka mantas ang imong inahan sa una ayog nagpalusig kalimta na lang na ang importante ang karon wala ilabay na ito kato mga karaan sa una, diba? Huwag mo po na nakakuan sa ako, nalipay ko kay ano, ang kong mama, nalipay ko sa ako. Bisag tuod nga layo mi, wala may nag-uban. Nako diri sa Dioro, diri sa Davao, yan, napo sila sa Agusan. Bisag, kapila naman ang pauli yun, pero ako naman po sila gi-istorya pagtarong. Ganahan naman po ko diya po. Ganahan naman po ko niya, naputang naman po ko diri ng ministry. Salamat po sa Ginoo nga naghatag po og kusog dugang kusog ug kadasi diya sa pagkalagad diya siya. Okay. Bisag tuod nga mismo ingong ko nakapoy na ko. Kapuyon na ko para sa nanay mga trabaho diya. Di gud ko mo surrender tuod kay kaning natay gig mga pagsulay na maabot sa tuwa. Ayon natong di nato na siya tingala nga na sugdon ka nato na sukol gud ta kay ngano naamang gud diha makita man gud diha kung unsa bagud ka na tao nga gahay ba ka o basig pagahay-kahira ka o di ba gahay gud ko ano bigahay ko tungod sa Ginoo kay ang Ginoo maayo gud sa akong kinabuhi ug dili lang sa ako kabalo ko sa inyo apog tanan amen maayo gud na kinabuhi sa ako sa kay dakong pasalamat na ako sa Ginoo igsoon kay ngano ihatagan ko na kaalam na makakuan sa mga motor nga na motor o sa pag mga panday mo na akong gina-focus po kay siyempre mahal naman ang panday ron 500 ng adlaw o warag nakakanabot ko nga nang dipon na ako ng mugtuon ko kog panday para kaysa na lang magtambay ta mangita gid ka mungwarta Mungorta, di ba? Kaya ang taong matambay ra, wala mo maabot na kwarta. O, di mamodulang kwarta sa ato ha. Motong ingon nila ganin nga may pangkwarta na tao. O, pero kana igsuon, mas importante. Usahon mo ng kwarta kung wala kay Ginoo. O, di ba? Mas importante sa kwarta ang Ginoo. Kaya ang Ginoo may nagbuhat anak. Aron ka magmalipayon. Ug diha ang kadaogan, mas nindot gud nga magpasalamat kay ako sa Ginoo. Ug sa kuan ang igsuon. Wala na sa ako na ingon na kwarta, kaya ang kwarta, permenti mo na makita. Pero ang pagigugma sa Ginoo, o paghatag kalipay ka na yung mga panalangin, di man nato na maingon nga, makuha mapalitra na, ka na mga panalangin, mga blessing. Di na, kung dili sa iyong mga buhat. O matinod-anan lang kamay ng puon sa Ginoo, 100%. Nay ka ng napamas mga kuan sa imuang ay hatag ng Ginoo. Ug sa ako abot takugan ang katawagan sa Ginoo sa ako murag igsoon usahay makahilak na lang pud ko sa kalipay. Makahilak na lang ko. Kumbaga sa una wala pa ko dire na ministry ha. Ana, sa kasa ko, bugoy-bugoy, ana. Oh,
di ko na ako na maingon nga matako na kay naaging ako, pero dako gyud ang pasalamat na ako sa Ginoo kung ano natutang ko diri na ministry. So, bisan to sa ako mga uyuhan gani na ako soon. Utang gani ko diri na ministry kay nganong napag-Christian man daw ko nga Katoliko akong lola. Kaya nga akong lola namatay nga Katoliko. Kaya nang daw ko diri natutang. Nya nagkagubot man ta kay kuan man po. Siyempre Katoliko man akong uyuhan. Walang musik espiritu mo tangan wala daw man nang saya. Nagpabalhin ko dili Christian. Gi-explain ko na ako. Kung ano yung nag-Kristiyano daw ako, napabaptize daw ako. O, nga na itong sakwa. Pero ako gi-explain ko na siya ha. Pero siya, nalipad git sa ako ang ngalagad mo sa Ginoo. O, kanang kuan Bible igsoon. Awang ginadala-dala na. Kasi, kung uyan, makatawa na lang sa ako na. Ngayon nga, sige dong, pagtuon. Tanawa na to po para mahimo kong pastor. Pero sa ako lang, hindi mo po gumoyingon nga, ganang kong pastor. Sa hatag na po sa Ginoo sa ako sa may kuan plano mo'y matuban dili ang ako kay kini sa kuan di man ko mistorya po diri kung dili ko itulak sa espiritu dili ko tulak sa espiritu murag nagkuan ko sa akong kasing-kasing na ano di man ko maato pang dito ako explain di akong mga ako lang mga kuan ako build good na ako na happy gusto ko. Og sa ako mga igsoon, ato na po yung mga tao nga wala pud ganahay sa ako. O sakto gud tong ingon ni Pastor Elvira gud nga labay-labayan bisag mangga gani. Siyempre hilaw pa man. Pero kung mahinog na patuhod pa, kasakitan pa ng pang tanga, di ba? Mo nang nakatouch po sa ako tong natri si Pastor Elvira nga. Nagid mga tao na dili gud ganahan sa ako. Basta Kristiyano ka. Basta nangalagad ka sa Ginoo. Pero ikaw smile lang. Sagdayan na sila. Kaya wala sila. Kumbaga wala pa sila nakapitan sa pagkagahom sa Ginoo. Kumbaga wala pa siguro sila na nakabasa sa kamatuoran. Siyempre simba sila sa mga Diyos nila. Pero natin mga tao na diligod ka na sa katuwa. Sa ako po, nakita po na mga tao, mga insulto, na dautong ka para mabulag lang ka na ng ministry. Mga kapistorya na dili mao. Pero sa ako, nakaduan na po na sa ako. Ako na lang. Mudo ko na lang ko. Basta mayon na naman kayo. Ako na lang bigyan ko sa Ginoo. Di ko na ako matago na. Sa ako, igsoon, sayang akong kaubang gani matulog. Makatawa na lang sa ako. Kirmente ko daw kung kanang matulog daw ko, nagduko-duko na lang ko. Pero wala siya kabalo, nag-ampo na tayo ko. Pero di lang git mo pa ng pambaba. Sa huna-huna lang git na ako. Kaya maula mo pagkasaya. Naman po siya sa kong kauban, si Castro. Di, matulog. Tuyang pa ako natulog kay bago pa man nag-iimo ng balay diya. Tulog pa man itong karana balay. Dito ko sa gawas na katulog. Bisag tagang lamok nga na. Sige lang. Ito po. Bisag may mga ulan, tulog-tulog. Pero pasalamat gyapon sa Ginoo gugsuon nga wala gid ning asakti. Nagmakuampot nga nahumampot tong balay diya sa Black House. Tabang-tabang ako bisag nung kutuod nga kaulion ako. Say maulan na lang punta kay di man ta nagkuyok. Si obligasyon po nato mo tabang-tabang ta para dili po ta ingon nga paayahin ta maragtag anak sa mga kortahan. Kaya nakaagi naman ko ng mais nga nang pahumay pa man ko. Ganahan naman ko ng mais. Kana lang hindi mo sila magkaw nagmais kay sakit ulcer lagi daw. Ulcer. Di focus na lang tag humay. Nga kay syempre nga kung uyan pod kay taghana may pakaunon niya. Kay mga tao na dito magkatapang say sa likwartas pero ang ilang kwarta ilang rapot. Sila yung palitag sila. Pero akong soon, maluoy na lang ko sa akong uyan. Maluoy na lang ko sa akong uyan. Kaya nga makitagad na ko siya nga unsagad siya nga kung sa kuha bisag tuod nga uyaran na ko siya murag gihimo ko na yung murag kamagulangan anak sa mga bata. Gihimo ko na kamagulangan anak sa mga bata. Kaya nga
Mangadto ko dito sa Sampaig suon. Mangitag ko sa bisan to wala ko'y trabaho. Nangitag ko paagi makahatag lang ko makasuporta lang to sila. Para dili po tayo nga paayahay ba. Ana, makita gid ka. Kita. Ug salamat po sa Ginoo nga nagtagal ko kaalam na maka ana bulkit ana bulkit sa mga motor sa mga sa mga kwan motor parts sa mo nung ganakot na ako nga eskwelahan para mas makapagpagod na ako mas maayos. Pero gusto rin makatabang sa ako hindi lang ang tao hindi lang Ginoo. Kung kaayuhan na mas dakong kadawagan ko sa Ginoo. Oh, hindi na sa soon hindi lang kita magsalig sa pagpagalingon. Kundi magsalig kita sa mas malalabaw pa. Mas malalabaw pa sa mura po. O kana lang. Amen, Igsoon. Sabi ang iyahang testimony, Igsoon, no? Sabi kamayo sa kinabuhi sa atong Igsoon, sa atong buhi nga Diyos, Igsoon, no? Amen. Ikaw po, Igsoon, nasayod ko nga aduna gyud kay ika-testify kung unsa kamayo atong buhi nga Diyos. Amen. So, isugin na dire, Igsoon. Amen. Isa mo